Hey, what's up guys? Happy 30 subscribe! Ay, wait. TikTok. Happy 30 subscriber! Subscriber na ko. So sa mga amigo na ko, mga classmates, sa ako mga parente, ako mga igsoon, igagaw, mga kinsam kumutira. Salamat jud kayo sa inyong pagsuporta nako kay karon 30 subscriber na jud ko. Salamat kayo guys. 30 subscriber ko. Padadon lang, share pa sa akong mga video, mga vlog na ko ha. I-share pa jud maayo para daghang makaibaw. Tapos mo subscribe, ganahan jud ko sa mga tao nga mo subscribe pa jud, tapos i-like, tapos i-share. Bisniton pa jud nang kanang bell notification. Ganahan jud ko ang mga tawhan na. I love those guys. I love you guys. So guys, in-promise ko nga kung mag 30 subscriber na to nga akong YouTube channel, so magsamin challenge ko. Money siya times 4. Wala sa giingon nga times, pero ang bot ilang giingon nga times 4 nimo ni pinakahang. So ni pinakahang usa ra mong gipalit kay kahibaw na mi nga dito na mo mahurot kung magtagsaay mi kay naga-testing na mi times 1 ug times 2. Di mi kabuok tao way nakahurot. Ako rin nakahurot dai. Nga na ako kamayo. Easy. So karon amo ning lutoon. So karon guys, ako nalutoon ang samyang. Kaybaw mo nga nalayan akong t-shirt. Kay nag-ready na ko nga kaybaw jud ko nga hang jud ni kaya jud. Okay guys, let's do the challenge. Wala na script ha. Samyang jud na basig inyong gingon nga basig spaghetti ni akong gilidan. Samyang jud na siya guys. Oh. Tubig, pan. Perfect match. Pero wag happy forever. Why forever? Yan mo sa YouTube! Shout out nga pala! KJ at Ler! Shout out! Yan mo sa YouTube! Sa aming challenge times 4. Isa kaya sa lingong na na akong
later. So, kuha sa ta. Mag-challenge sa taron guys. Kinahanglan yung challenge. Beatbox sa. Beatbox. Ay sa. Gisip ko na ko. Beatbox challenge. Ano sabi na intro niya? Ay, di na lang beatbox eh. Ikaw na lang, gitar. Gitar nga, magkanta ko. I will always remember, yeah. That you kiss my lips like the savannah, yeah. Doing just like this, no, it's never been better. In the summer 2002. Oh, dancing on the hood in the middle of the hood, no man's dead. What we say sounds like a child friend. And I went like this, and oops, I got 99 problems singing bye bye bye. Hold up, you wanna go and take a ride with me, but hit me, maybe one more time. Paint a picture of you and me on the days when we were young. To be honest guys, basta bukan mo mukha ni kag samyang Ay, pais yung mata, mahangan yung mata. ala oy no hang bitaw hang. Habay nga ang mata. To be honest guys, kanang kumukha ang gani kag samyang hang four times kason. Mula na imong tingog. Mula yung tingog. Napay nabilin gamay. Ano namin? Kaya? Diha pa lang. Kaya? Dili. Kaya imo na junigi. Imo na lang na juni ah. Wait. Abi na, imo ang samyang challenge ron. Halang gagawin patry unsa kahanga ba? Okay lang din. Okay lang. Wala mo ko nihila. Tears of joy man eh. Tears of spicy. Di mo ko mohilak. Eh, kung ko mohilak. Hindi ko mahilak lagi. Kumahilak. So, hapit na marot guys. Hapit na ma-success atong challenge guys. Yeah. Tatabang. Meda, tilawan na to. Tilawin. Times 4 ni, times 4? Oh, times 4 na. Bantay di hang ha. Baka mo tayo sa undangan ni mo. Mukhang siya, undangan din no? Oh. Diba? Sakto ko? Na lang eh. Saan? Tara na? Okay na na? Sige na! Hapit na mahorot! Oh! Hapit na mahorot at mama na itong challenge. Sige na! Uy, gipaningot naman! Uy! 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 Manda na, ma-burn yung fats ba? Sa tayan ba? Ano yun? Uy! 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 Kaduha pa man to, uy! Ano ba yan? Ay! Kasi may bintuan eh. Saan sa? Yan ako. Ano ba? Na, patabang? Patabang? Gamay na lang gato guys ha. Gamay na lang to. Hindi siya kahurot. Nasa'y masulti niyo sa spicy ah. Spicy noodles challenge. Kaya na. Kaya na. Challenge. Uy, challenge. Kay kani nga vlog, ako maning na imbento nga challenge. Ako ra po nag-challenge, yan nga vlog, scripted ka. So ako maghurot ni ini. Tungkot doon. Parang pareha sa spaghetti may white ang mukhang. Bana. Oh, sure. No problem. Ngayon ko no guys. Oh, ngayon ko no. Bijoy ko. Kedisod.
Pahit-pahit kuno guys. Ingat na kuno guys oh. Wala ni skepte lah. May tubig guys ha. May tubig guys. Beatboxan pa. No tubig in 1 hour. Okay. Tanawa. Tanawa yan. Ang sarap na pagtilok. Kapag yun ang gitilok kung mayo ha. Limpihan ba? Oh! Oy! Dahil. Ganyan ah. Napalabilin. Ay saya. Okay. Dalawa. Dalawa. Hindi mo na. Dan sa dila. Why tubig? No tubig in 1 hour. Namuha ng grill. No tubig in 1 hour. Di man na. Si Yumi kay mo challenge po kuno siya kuan. Samyang challenge. Sama Yumi. Sama challenge ka? Ayaw! Shy masyado shy. Shy lagi siya. Challenge ka? Mawaw ko. Challenge ka Samyang? Baby? Mawaw ko. Yung challenge ko na chugtom yung... So success among Samyang challenge. Subscribe pa mo maayo para na po bagong challenge. Para kung abot ang 40 subscriber, ano po tayo bagong challenge. Kung ganahan mo ani nga ero, kung i-cutean mo, subscribe. Kung i-cutean pa jud mo, God, share o like photography. Ato picture di yung mga to. Ato mo si Budog photography nara sa link sa description below. Kay ganahan jud ko sa mga tao nga gusto nga mo subscribe, sa mga tao nga mo like, sa mga tao nga mo share, o sa mga tao nga mo view. Subscribe. Peace.